O mga bay, kaon na po tayo mga bay. Mintras init pa kayong atong sudan. Lumiya kayo. Hindi kita kabuhilo ini mga bay kay 30 na yun kayong inita. Oh, nag-aso pa oh. Nahinay ko tayo ni mga bay kay init man. Okay. Banat na. Timo dito ang gamay mga bay. Mintas init po ito kanon. Grabing init ah. Hindi dyan tayo makabuhilo yun. Tulong largo mabay kay init yun. Lami kaya. Grabing init ah. Karne, oh. Tuhod ng baka. Lamig ka ito. Tagang may lang na kay di tayo ka sugakod kay pwerte kay inita yun. Oh, banat na pod. Grabing inita. Medyo mapasok kita ini. Tulon lang largo. Grabe. Gawas pa ako sipon. Sobrang init. Natural naman yun na bay kay basta init ato kanon, di ba? Lami kaya. Unya ko nang hapon tiwasan ko kay latan ko na pagmayo. Sabaw, mintas init pa kayo. Grabe init ah. Di yun marag kuan. Grabe. Basta bagong luto bay, init ko kayo, di ba?
Karne. Lamig tayo na. Hurat ang bahaw nga sa kaplato. Grabing nita yun. Daghan pa ni kaya kutan mga bay kay sayo nagluto si Mrs. Now. Init pa kayo. So okay ni siya. Ako ni bilin sa atong asawa kay tuwa nga ahoy. Di ba? O para dili ta pasukan sa atong asawa. Tapos siya man nagluto ini, di ba? Okay kayo? O sige na mga bay.